Senior citizen og 30 anyos nga dorogista nasikop sa Cordova Police o PDEA 7. Kompletong detalye sa balita pinaagi ni Brigada Alan Tangkawan, i-brigada mo. Brigada Live Report. Napalok sa bilangguan sa kapulisan sa lungsod sa Cordova ang senior citizen og 30 anyos nga dorogista human nga nasikop sa usa ka bypass operasyon sa Cordova Police o PDEA 7. Ang mga suspitsado nga gila nga sila si Carlito Dulce Tirol, 63 anyos, walay trabaho, lumulupyo sa barangay Buagsong, Cordova, Cebu. Samtang nadakpan usab sa susamang adlaw si Ruby Dinoy Rico, 30 anyos, nagpuyo sa barangay Kugon, Cordova, Cebu. Nasakmit sa Drug Enforcement Unit sa Cordova Police Station uban sa pakig-alayon sa PDEA 7 ang mga ebidensya nga nakuha gikan kang Tirol ang 30 gramos nga shabu nga adunay gibanabana nga SDP nga kapin sa 2,000 ka pesos. Samtang nakuhaan usab si Dico og 45 gramos nga shabu nga adunay gibanabadang SDP nga mukapin sa 3,000 ka pesos. Ang mga nakuha nga butang isip ebidensya gidalat sa Regional Forensic Unit 7 alang sa pagsusi. Samtang ang duha ka suspitsado nga pulos nagmahay anaa sa Cordova Municipal Police Station alang sa detention og dokumentasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, The Music and News Authority. Larga Brigada